Good news sa mga dunay transaksyon sa Social Security System. Mamahimo na nga sa barangay himuon subay usab sa gilusad nila nga e-center sa barangay. Magsilbi na unyang satellite office sa SSS ang Busay Barangay Hall human kini mapili isip pilot area sa programa. Tinguha sa SSS nga ang tanang mga barangay, butangan ug e-center ilabi na ang mga anaa sa bukirang dapit sa Dakbayan. Aniya ang report. Libre na sa kahasol ug makadaginot pagyud sa panahon ug plitihan ang mga taong adunay transaksyon sa Social Security System. Gipalapdan nila ang ilahang digital services katawhan pinaagi sa e-center sa barangay. Ang tanang serbisyo sa buhatan sa SSS mamahimo na sa barangay. Ang SSS Cebu City mihimong pilot area sa Barangay Busay alang sa nasong programa. Ang gibuhat karon sa SSS ni reach out sa mga barangays, makig-partner sa mga barangays, labi na to mga lagyo nga barangays para lang makig-alayon mi sa ila para ang ilang mga constituents dili na kinahanglan pang moadto og SSS office kay layo na or gasto. Hangop dayon mi sa ilang programa kay kanang daghan man sa dinhi sa atong barangay mga staff na member sa SS nya kanang para dili na lang sad sila mahago mo tong nihangop mi nya ang ato sang mga constituents dili na sila mahago nga mo adto pa sa opisina sa kanang SSS. Ang mga mulupyo sa Busay dito na sa Barangay Hall nihimo sa ilahang tanang transaksyon. Ang Barangay Busay pa lang ang nahimong satellite office sa SSS apan malaumon ang ahensya nga mamahimong partner ang tanang barangay sa ilang serbisyo. Mamaagi usab kini nga ma-decongest ang mga buhatan sa SSS kay dad-o naman sa barangay ang online services. Ang trust sa atong gobyerno karon is digital transformation. We should do more sa atong online transactions. Samtang gihangop sa mga tao ang naasoy programa nga dako kaayo ug matabang kanila ilabi na sa mga nagpuyo sa bukiran ug suok nga mga barangay. Malipayon kay mi nga naabot diri ang SSS barangay tungod kay dako kayo nigtabang. Sayo na lang kayo sa bulag jud kaayo sa tanan mo nga constituents ng gikan diri. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.